Omega, abot na ko. Kauban na ako sila. Vlogger na ba yun? So, abot na ko sa balay. Wala si Ate Chichi maniod na namin. Dili, nag-vlogger na ba yun ko, Tia? Vlogger. Ito si vlogger? I-upload na ko sa YouTube. Si Bimbra, tara tayo video. Oo, yan na niya. Gigi, uwa ko nung ako. Na mainit. Muras na. Hello, nadere ang gwapa. Ngatig hinlo. Ay, wala pa di ay? Ay, bueng. Abi kog na anak. Ligo ta. So, kuya kay guys. Ang bomba ta. Kasi gimingaw bomba. Bomba ta. Kagimingaw tag bomba. Choy kaayo guys, tanawa. Ang tubo, gibutan dito. Si banyo na. Ito na mo gawas ang bomba. Puno na. Ligo na ko. Bagong mata, bagong ligo. So, mula ka daw may Ate Chichi. So, ligo tayo. Duha ko ang ano. Duha ka tubig. Diba guys? Na-miss ko magbomba. Dati wala tong banyo. Ito. So, gumawa sila ng banyo. Bomba! Exercise! Limit pa ng tubig, mga Omega. Spring. So, kaliguan man ko. Man ko naligo gud kanina pagbiyahe. Kay tugnaw. Kay sayo ayaw may nag-agtong airport. Karon, barat nagbomba kay maligo ka. Sige mingaw bomba. Tanawan ninyo guys. Naman dyan makakbong cellphone. Chira. Ako po gripo. Hindi man dahil gripo. Ang bali dahil siya. Ito oh. Tapos na. Oh, guys. Puno na ang dalawang planggana. Ito ha, maligo na ko. Guys. So, bye. Maligo na ko. Kapon na akong ibombahan. Diba? Makasipat na sa tubig. Kaya, ang tubig na gigamit sa pagligo, sa paglaba, is bomba. So, nice. Sa mga na-miss ko, magbomba. So, bye-bye.